git nga to nagpa hair follicle drug test. Yes, Ang kining si Congressman Pulong Duterte niya gihagit niya ang miyembros Kongreso. Kaya ang kaatbang sa representative sa unang distrito sa Davao City way lain. Ay, tama. Si Congresswoman Mix Lugrales. Kana tumpak ganern. Oh. Yeah, muragi dawat yata. Ang hagit ni Yes. Congressman Paulo. Okay. Kay karon kunong alauna imedya dito daw sa usa ka laboratory sa Bahada. Magpaabot daw dito si Mix. Ang congressman para magtungan sila sa pagpa-drug test. Kini maoy test. Kani mo gwapo. Kani mo gwapo. 1-on-1 ni Radyo Mandong sa straight to the point Kaya karon. ingon man si Congressman Mix nga sa badag imong resulta na bahaw man na. Ngadto pa man ang buwan sa ugo. Ang gusto. Ang gusto ni Mix kanang on the spot. Kana. Diba? Gawas na yung resulta. Ang ingon ni Paulo Pulong kagahapon Radyo Mandong, quote unquote, akong hagiton ang akong kaatbang sa pagkarepresentante sa unang distrito sa Davao City, nagiingon nga miyembro sa mga young guns sa Kongreso. Guns ba to? Young guns. Nga magpa-hair follicle test usab. Guns ba? Young guns pero siya guns ba? Guns di ay. Pero mitubag si Attorney Migs. Kagahapon ni October 22 gihapon. Yes, Day. I appreciate that you have posted your drug test. I appreciate that you have posted your drug test result, but this is an old test done last August. For the sake of transparency and accountability to the people of Davao City, I'd like to invite you to join me for a new drug test tomorrow, October 23 at 1:30 p.m. Karon? Sa Bahada. Bahada. Dinhi sa syudad. Daan palagi ko. Diba? Saman. Sa may tubag karon sa kampo ni Congressman Bulong. Hilong pa man Ilang kang dawadton ang hagit ni Congressman Mix. Magkita ka sila dito alaw na media sa Bahada. Tanaw na ko Radyo Mandong iya gining dawaton. Kay una ba siya ni hagit. Unya karon ni gihagit siya ni Attorney Mix. Iya na po siya. Dawaton. Gina mo siya ni Mix nga. Sa maning mo resulta nga adto pa man ang buwan sa Ugos. Bahaw naman na. Mag-expect yun today. Na naapag yung kalambuan ani nga mga issue o daghan pag yung magpatest mga higala karong adlaw. Asa ka magpatis tanduha? Kadayot lang. Ino to si Congressman Meg. Pwede ba may mo sabay, ma'am? Kami duha ni Renz. Basta libre ka. Libre ka